Nini ikaduhang adlaw sa pagbisita sa mga samang, dayag kaayo ang naghitak ng mga basura sa mga pampublikong sementeryo dito sa Talisay City. Samtang mga butang nga gidili, unta nga isulod sa sementeryo, gisakmit sa mga otoridad. Ano ang report ni Luan Merondina? Mas menos na ang mga tao nga midagsa sa mga samang karong adlaw, Nobyembre 2 adlaw sa mga kalag. Apan sa paglibot sa Balitang Bisdak sa nagkadiyang mga pampublikong samang sa dakbayan sa Talisay, naglaundok ang mga basura. Bisan pa man kung may mga sakop sa barangay ang mihakot sa mga basura, wala kini maato tungod sa kadaghan sa mga tao. Matod sa Talisay City Police, midagsa ang labing daghang mga tao sa pagdayong sawop sa adlaw ug pagkagabi. Kini aron makalikay sa grabing kainit sa panahon nga nasinati. Hinuon nagmalinahon og hapsayra ang pagtimaan sa adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga minatay base sa assessment sa Talisay City Police. Sama sa naandan, gipangsakmit ang mga bladed weapons, ilimnong makahubog, mga butane canisters ug toy gun. So far naman manageable naman despite sa bisag volume kay mga tao manganhe, wala man po yung mga reported nga mga kagubot o mga kakulian, kundi ang amo lang diri nga medyo ang traffic tungod lang sa mga katawhan nga may dagsa may ani diri ron. Luan Merondina, Balitang Bisdak. 24 oras nga nanglimpyo ang mga sakop sa Department of Public Services sa mga samang sa dakbayan sa Mandaue. Hinuon ninos ang mga basura nga ilang hipos karon itandi sa mga nangaging tuig. Ani ang report ni Chona Carion. Mga sakop sa clean and green sa barangay Magikay ang naabdan sa Balitang Bisdak team nga nanglimpyo kaganihang buntag. Ilang gilimpyuhan ang palibot ug sulod sa St. Joseph Catholic Cemetery ug Public Cemetery sa dakbayan sa Mandaue. 24 oras nga adunay manglimpyo sa 8 ka mga sementeryo sa dakbayan sa Mandaue. Ang mga sakop sa City Environment and Natural Resources Office sa dakbayan nagpahibaw ng daan sa mga mobisita sa sementeryo nga dili magpataka og labay sa basura. Samtang ang mga manindahay sa palibot gipahimangnuan na sabdaan nga tarungon ang paglabay sa ilang basura. Gihulagway nga medyo disiplinado na ang mga tao karon itandi sa mga nakalabayng tuig. Hinuon ang senro mibahad usab nga dakpon gyud ug pamultahon ang magpataka og labay sa basura. Lahi na gyud kay naman say magsigrubing gud magpahibaw sa mga tindahan nga ilang basura kinahanglan dili patakag kuan labay nya mga tao na kanang di mo patakaglabay ba na nagsigsulti nga dili magpalabay mga basura dili lahi na jud sa una nga karon limpyo na. Chona Carion, Balitang Bisdak.